Hello mga Gordyang Bisaya o welcome sa ato ang channel. So atong hisgutan karon ang mahitungod sa paunsa mag-assume og pag-turnover sa logbook. So atong hinumduman nga sa ato ang nahiuna nga video atong hisgutan dito ang purpose sa paghimo og logbook ug ang iyang mga guidelines paunsa matama ang imong entry sa logbook. So karon sa mga baguhan pa lang bisita na ni atong channel, palihog like, comment, share and subscribe ug ayaw kalimot pagpindot sa notification bell aron sa panahon nga mag-upload ta og video mahimo kang updated sa ato ang video. So karon no ato nang itudlo paunsa mag assume o mag-turnover sa logbook recording. So natay gihimo diri nga halimbawa wala natin na to i-detalye tanan pero ato lang gi-highlight din hipaon sa mag assume o pag turnover. So halimbawa no dinhi sa ato ang pinaka-heading syempre atong pangalan ato sa halimbawa SG Tamad Juan, then diin ka nag-posting halimbawa tuwa ka sa main gate entrance unya ang pitsa sa imong pag-duty halimbawa October 23, 2022, then ang duration time tour of duties halimbawa 700 hours to 1900 hours. So una nimo nga sa din halimbawa 700 hours, assume post duties and responsibilities as incoming guard here at main gate entrance. Receive the following items from outgoing SG De La Cruz. So mao ni siya ang turnover sa imo. So 1 unit arms core, 38 caliber revolver with serial number halimbawa lang niya for a purpose of discussion. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So then 6 live ammos, no, walang bala, yeah, turnover diha nimo. Then usa 1 unit radio. So din sa radio wala nato butang sa pangano pero sa kuha ni kinahanglan butangan nato sa iyang pangan og ang iyahang pinaka reference number. So ato sang i-notice or i-note nga all units are in good condition, no. Then halimbawa din sa sunod nimong kuan mo na siya din gitawag og chronological order. So ang pagpasunod sa pag-record gikan sa pagsugod nimo sa imong kuan tour of duty hasta mag-end, no. Halimbawa din sa 0745 hours starting the arrival of employees, then hasta ngani sa alas 8, alas 9, alas 10, alas 12, alas 1, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6. So tanan nga mga unusual incidents diha, activities, tanan nimong naobserbahan. So imong i-record. So dinhita sa pag turnover. So halimbawa 1900 hours, post duties and responsibilities were properly turned over to SG De La Cruz MD, including the following items. So kung saan itong gi-turn over sa imo sa una diri sa Igbaw o goyin laing nadagdag nga mga items, so mao gihapon ang imo haring i-turn over sa iya, no. I-itemize man ni siya pagsawat. Mao gihapon tong 1 unit arms core, 38 caliber revolver, no, with serial number halimbawa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, then 6 live ammos, then 1 unit radio, then
Dinhi sa ubos, outgoing guard, so isuwat nimo imong pangan din perma. Then imo sang isuwat dinhi ang incoming guard and mo SG De La Cruz MD. So mao na kana ang pag turnover sa logbook. So hinaot nga doon na mo hibaw-an karon sa atong gihimo nga video. Daghang salamat.